President Monson once said, "May I Presidente provide Monson kausamingon, muhatag ko og sayon nga formula din inyong masukod ang inyong pagpili ng inyong buhaton. Sayon ra kining hinumduman, dili ka mo mahimong husto sa paghimog sayop, dili ka mo masayop sa paghimog husto." Si Presidente Monson yano nga direkta. Sama ra kini sa paglihok sa layahon na diha kang lihay. Kung gamiton nato ang hugot nga pagtuo, makugihon sa pagsunod sa sugo sa Dios, dali ra natong makita ang hustong direksyon nga sundon nga anaa kita sa inadlaw nga pagpili. Si Apostol Pablo miawhag kanato sa importansya sa pagpugas alang sa espiritu o sa pagbantay nga dili magpugas alang sa unod. Mingon siya, "Ayaw kamo palimbong, ang Dios dili mabiyay-biyay, kay bisan unsay ipugas sa tao mausab ka na ang iyang pag-anihon. Kay ang magpugas alang sa iyang kaugalingong unod gikan sa espiritu mag-aani siya pagkadunot. Apan ang pagpugas alang sa espiritu gikan sa espiritu mag-aani siya kinabuhingnayon. O kinahanglan dili ka maluya sa pagbuhat og maayo, kay sa nahigo nga panahon kita mag-aani kung dili kita magkakaluya. Ang pagpugas alang sa espiritu nagpasabot nga tanang tawo kunhana pulong buhat og kinahanglan matupong sa kabalaan sa atong langitnong ginikanan. Bisan pa nga atong kasulatan nagpasabot isip ang unod isip pisikal nga kinayanhon nga tawo nagtugot sa mga tawo nga maimpluwensya sa tinguha, gana ug lawas ng tinguha kaysa mag-agad sa inspirasyon sa Espiritu Santo. Kung dili kita magmatngon, kanang daotang impluensya nining kalibutan, maghimo sa atong kinaya nga bastos o bagis nga mahimong bahin sa atong kinaya. Aron malikay sa daotang impluensya, sundo nato ang gitudlo sa propeta nga si Joseph Smith mahitungod sa padayon nga pagpugas alang sa espiritu. Busa, ayaw pagluya diha sa maayo nga buhat kay kamo nagpahimutang sa tukuranan sa usa ka mahinungdanong buhat ug gikan sa gamay nga mga butang magagikan ang dagko. Aron malambo ang atong espiritu, kinahanglan nga isilkway nato ang tanang kayugot, kapungot, kasuko ug pagpaningkahay o pagtampalas, lakip ang mga panghimaraot o pagmalamon sa inyong pagsulay, tangtangin yung kagalingon sa tanang mga kahugaw. Samtang magtuon kita sa kasulatan, atong makatunan ang saad sa Ginoo nga kanato. Kanang ang mga saad matiman sa atong kalag, makahatag og paglaom pinaagi sa pag-awhag sa dili paghunong bisan sa inadlaw natong mga hagit sa pagpakabuhi kansang maayo ug moral nga mga hiyas nagkahanaw sa ingon nga nag-agni sa katawhan nga magpugas og daghan. Apan unsaon pagsiguro nga ang atong mga pagpili nagtabang natong magpugas alang sa espiritu ug dili alang sa unod. Si Presidente George Albert Smith kausamingon, adunay klaro nga linya nga nagtimaan tali sa teritoryo sa Ginoo o sa yawa. Kung magpabilin kamo sa habig sa Ginoo, ubos kamo sa iyang impluensya o walay tinguha sa paghimo og sayop. Apan kung motabo kamo sa linya sa habig sa yawa sa usa ka pulgada, ubos kamo sa gahom sa maninintal ug kung molampo siya, dili na kamo makapangatarungan. Tungod kay mawala ang kaninyo ang espiritu sa Ginoo. Busa ang inadlaw natong pangutana mao ni, ang ako mga buhat ba napahimutang kanako sa teritoryo sa Ginoo o sa kaaway? Si Mormon ang propeta may pahibalo sa iyang katawhan sa importansya sa pagbaton sa katakos nga makaila sa maayo gikan sa dautan. Busa ang tanan nga mga butang nga maayo nagagikan sa Dios o kanang nga dautan nagagikan sa yawa. Kay ang yawa kaaway sa ngadto sa Dios og nagkig-away bato kaniya sa kanunay og nagdapit og nagdani sa pagpakasala o pagbuhat niya ng adawtan sa kanunay. Apan tanawa, kana nga iya sa Dios nagdapit og nagdani sa paghimo og maayo kanunay. Ang kahayag ni Kristo inubanan sa Espiritu Santo kinahanglan makatabang sa atong pag-ila kung ang atong pangbuhat na pahimutang ba kanato sa teritoryo sa Ginoo o wala. Kung maayo ang atong kinaiya, dinasi kini sa Dios. Kay ang tanang maayong butang iya sa Dios. Hinoon, kung ngilad ang atong kinaiya, na-impluensya kita sa kaaway kay siya nagdani sa mga tao sa paghimog dautan.
Ang mga taga-Africa nakatandog kanako sa ilang determinasyon o kakugi nga magpabilin sa teritoryo sa Dios. Bisan sa kalisod sa kinabuhi, ang midawat sa pagdapit sa pagduol kang Kristo nahimong kahayag sa kalibutan. Mga simanang milabay samtang miduaw ko sa usa ka war sa South Africa, nakakuyog ko sa duha ka batan-ong priest, sa bishop o sa ilang stake president sa pagbisita sa dili kayo aktibo nga mga young men sa ilang quorum. Nakadaig kay ko sa ilang kaisog ug kamapinubsanon sa duha ka priest samtang gidapit nila ang duha ka priest pagbalik sa pagsimba. Samtang nakigistorya sila sa dili kayo aktibo nga mga young men, akong nakita nga misanag ang ilang mga panagway sa kahayag sa manluluwas o sa uban nga naa didto. Nagtuman sila sa ilang katungdanan. Tabang sa maluyahon, ipataas ang kamot sa nawad-an og paglaom, ligunang tuhod sa mahuyang. Ang kinaiya sa duha ka priest, nagbutang na sa teritoryo sa Ginoo, ug naghimong instrumento sa kamot sa Dios, dihang gidapit nilang uban sa paghimo singon. Sa doktrina ug mga pakisaad 20:37, gitudlo sa Ginoo kanato unsay pasabot sa pagpugas alang sa espiritu sa musunod. Magpaubos kita sa tubangan sa Dios. Magsaksi nga kita miduol uban sa paubsanong kasing-kasing. Magpamatuod nga kita tinuod ng hinulso sa tanan natong sala. Magdala diha kanato sa ngalan ni Jesucristo nga adunay hugot nga tinguha sa pag-alagad kaniya ngadto sa katapusan. Magpakita pinagi sa buhat nga kita gidawat pinagi sa bunyag sa simbahan. Ang atong pagtuman nini nga pagkisaad nag-andam aron kita mapuyo uban sa Dios, isip na himaya nga binuhat. Ang paghinumdom niini nga mga pakigsaad kinahanglan mugiya sa atong kinaya kabahin sa pamilya, sosyal nga pakiguban o ilabi na sa atong relasyon sa manluluwas. Giestablisar ni Jesucristo ang perpekto niyang sumbanan, din atong mahulma ang atong mga kinaiya aron matuman kining sagradong pakigsaad. Giwagtang sa manluluwas ang impluensya sa kinabuhi nga makapalayo sa iyang focus sa iyang balaang misyon. Ilabi na sa dihang gitinta siya sa kaaway o sa mga sakop nini samtang nangalagad dinhi sa yuta. Bisan siya wala nakasala siya nagmasulubon og kasing-kasing hinusulong espiritu. Puno sa gugma sa langitong amahan o tanan. Nagpaubos siya sa tubangan sa langitong amahan. Gilimod ang kaugalingon niya kabubuton o gituman ang kabubuton sa amahan. Bisan sa pisikal nga esbortahanon o labihang kasakit sa pagpaagas, sa pagpasan sa mga sala sa katawhan, sa pagdugo sa iyang mga panit. Mingon siya samahan, apan dili sumala sa akong pagbuot, kundili sa imo. Ang akong pagampo, magunahuna kita sa atong mga pagkisad, mga kita magpabiling ligon batok sa nagdilaab ng mga pana sa kaaway. Magsunod sa ehemplo sa manluluwas aron makapugas kita sa alang sa espiritu ug magpabilin sa teritoryo sa Ginoo. Hinumduman nato ang formula ni Presidente Monson. Dili kamo mahimong husto sa paghimog sayop, dili kamo masayap sa paghimog husto. Gisulti ko ni sa pangalan ni Jesucristo. Amen.